Hello guys, welcome to my channel. Nakatulong kayo magician guys. Kani magtumuya yung monita. Tani ka sa tiro. Wala din kay kwarta. Tagaan ka o. Ay sus, bata magagawa na basta mapinutan. Hindi pagpahay. Honest ka buwa. Ay kwarta na mo. Hindi ka may mong entertainer sir, hindi ka kabalong malingaw. Ako binabayaran ko sa politiko pa ng eleksyon. O ni ilado. Tanaw ni mo ni kaminusan, pero malingaw ka na eh. Awiri do. Wala pa kayo kumudrama. Ako ang amplifier. Iwik lang matire. Trabahan tamo na kurausa. Kanang mabati ni mo tingog sa radyo. Basta radyo. Ilados ka ngayon. Taga-bumbo. Uy pa do. Sigas, uyo pa. Papel kwarta. Dali rin kayo. Dili kayo may mong kwarta. Dili may mong piso. Labayan ko. Lagay. Ako ningin mo na. Ano doon? Ayaw lagi saba. Ay mo na to. Yaro. Nawayan na lang ko na. Laway raw. Laway sa patikiro sa gado. Bata, lawayan ang mata-buta. Dalaga. Lawayan ang puson. Siyam na bulan. Dalaga na. Lagi. Tinunod lagi. Kanang biyuda. Lawayan ang labot. Iyon kalima. Taraw. Oh no. Kalingaw guys. Dos. Utangan na kong republika. Taraw. Di mo na ning kwarta. Ayaw yung malit bugas kaya magkalibangan ka. Taraw. Dili gali may mo. Inaambugiro. Ayaw lang bugal-bugal ha. Tanaw lang. Hindi ka ganahan. Pwede ka mo lakaw. Narabayo ba na niya magtrabaho? Marupag kami noon. Ayaw lang pag-ilabot kaya lain matagabilidad. Lain matagtrabaho. Imo trabaho, imo na. Ayaw sabang. Taraw. Utangan na kong pirmas presidente, laway raw. Inilaway na ko sa grado ni. Kaya lang pagdali. Pulma na tayo mong naong do. Pulma na kadali, utang dire. Ibalik naman. Kamay naman kayo. Kamay naman siya na da. Kamay na lagi. Ay grabe ni bata. Imo naong do, imo daw. Ay imo na lang. Kani naman itutang naman siya. Ay tapulan na po nito sa pagkiro, makakayo. Dili ni mahimong kini na tumutangan dire. Kamay rayana na dire. Ano? Pagtulanan ni Moy. Reklamador, makakadik na kabaluan ang pagreklamador. Yaro. Uyo pa. Oo. Ayaw pagreklamador. Araw mahimo. Uyo pa. Abantila mo kamay. Taraw. Uno. Dos. Punya na ng video pre. Kaya bawal na ron. Kasi dalong libras para kanya. Taraw. Oh, imong gituan gabi mo. Uyab nga guwapa. Lagi. Dili magos ko Martin. Taraw. Uyo pa daw. Uy pa. Papirong. Ikatawan ro. Mahimong kwarta ro. Imo na ni kwartaan. Ipalit itong mga bago. Souvenir. Ang sobra itayag surprise. Tagaan di karungunan. Udaw lagi ka. Tayo lagi. 20. Udaw kang 3,000. Kauman sa tunay pay. Sikyo na ni guys, ano Nakadaw. Kung kira ka gapo, nakadaw ka. Tanaw. Oh, ingnan ako. Makita taning puto na ni guys ano. Tao na ko di mani. Uyo pa daw. Uy pa. Arabay tagag, swerte na iban magyaga-yaga. Na iban tao magbugal-bugal. Naon ako di man daw lang. Uno. Dos, lutoon ako aning lata o. Na ako'y kwarta, pwede kumukot ha. Now, sa Amerika, makina. Ako wala'y makina sa Raro. Ayaw pamilok dong, kay muna to ni daw. Papirong, kwartarong, pinagis latarong. Ayaw nagsumpa araw. Tanawa, kay kwarta na o. Rasyonal. Luto na. Basta mainit, luto na. Uno. Dos. Grabe ka joker guys. Kwarta daw mo. Wow. Oh, grabe. Ha? Ay. Ay. Galugaluya mag-aigaw. Yan ka. La, 50. Grabe ni mo. 50 guys, 50 guys. Bebe. Ay mo, kaya bata gigam yan. Uyo pa kutro. Uyo pa. Taraw. Uno. Dos. Usa kalibo ibangayon niya. Kaya bata gigam yan. Papiro. Gigam yan ang bata ro. Kay murag na ang kwarta ro. Lagiin mo lagi na eh.
Ayaw sumparo. Matas taurong euro. Yan o. Uno. Ayaw sumpa ha, kay Magic naman eh. Ang bata, igamyan sa 50. Ipahin mo ko sa kalibo. Ibuwan na ko na kay maulaw ta. Yan o. ayaw kalimos, naglingaw. Maunis ka buwan. Lingaw-lingaw rin yung tira. Mawala sa stress. Mawala sa kanang gitawag, kanang pupong sa edad. Uyo pa daw. Uyo pa. Di mo na ni Gus Kalibo nung ha. Ipalit og souvenir. Now. O, palit di mo gamit. Palit di mo t-shirt. Pantalon ha, yung ipalit bugas ha. Kaya magkalibanga ka. Sobra ani. Isugurog tayo. Isang kilis, 20. Itayang short dress. Pagka mo to, buhinas ni bataan. Naraw. Narabay tao, tagaan, magyagayaga. Tanawaw. Uno. Dos. Ang swerte sa tao noy, nasa mo si katao. Mamasin mo rin, pilisyon ng panahon. Pili daw tang mamasin. Ang dautan ka nang ilatunon ka. Maritis ka. Uli dautan. Naraw. Kaya mangilabot ka nila mong gamit, dautan na. Mamasin ka ni. Pili dautan. Uyo pa daw. Uy pa. Naraw. Uno. Dos. Abanti lang mo rin kamar na mo agi. Ayaw mo anang dalan. Abanti lang kadali. Naraw. Ang tanaw, abanti. Abanti mo dire. Ayaw mo ulaw-ulaw. Naraw. Uno. Dos. Tara mo sa kalibo ha. Di mo na ko. Mamani bayad. Libre man eh. Ayaw mo kaulaw. Now. Aron di ka mailad. Tarawang si Pito. Lawayan ako ha. Naraw. Hoy. Ah. Laway sa Majikiro. Sagrado na eh. Ang bata, gigamyan man si Pinta. Imo mo sa kalibo. Palit bago dong. Utangan color dong. Ayog reklamador ha. Utulat tayo mong naog ulam. Ang usa kalibo tulak ka na kuhay. At dumay. Ibutang diha. Nanay duwa o. Wapuhon ko na kung asistan o. Orang naod bilang sa kabaw. Nahulo ka na tabot o. Yan o. Mister, mahimo lang sa kalibo. Ayaw lakaw. Mahimo ka dyan o. Naraw. Ikunin daw kinagtaos na yun. Yan. Sa kalibo ha. Mister. Kasing malimot ka, mister. Mahimo maka ng piso. Ato idungan aro madalita. Aro makadawat po kumiror tagahanta mo. Kaya mga ayo ha. Hindi mga ayo ay nagsama. Kaya narabay itaw tagaan magparites. Mga pa'y tagaan ay uban magbugal-bugal. May ubot po. Hindi ka kadao. Oo, tanaw pag-imog piso sir o. Kinubulak siya na ko ne. Tanawa na daw kabay piso. Ayong tatlo. Wala. Wala isulod ha. Wala itlog, wala iso. Way usa kalibo. Idungan ako sir. Tanang usa kalibo, tangagos piso. Mo ni gidagan ako ng araw ng Davao. Natanawa ha. Ayaw pagdali ha, kay Magic naman eh. Now, ang Magic, bilis sa mata, bilis sa kamay. Ato rasyonal o. Wala isulod o. Wala itlog. Ako isitpaw na o. Boom! Ang itlog na raw. Lah. Tungan ni mo doon. Grabe guys, naiiwasan ito guys. Lindo. Para makita nila. Dito lang kayo pabitay, sir o. Grabe, yan sa kato niya. Sa istorya. Yan sa kato niya pag-uptics ng Hindi kamot. kagapon, review na lang ni sir. Lagay, tanawa ha. Paunis ng buwa sir, ang nagpabuturi sa 295. Si Kios kay Sano nagkadao. Kaya rin si Kios ng Ros Parmasyaw, nagkatayag 20. Na parking boy, ni Dao. Katong ni Taya, ni Dao. Ang number na ko, dili daw tang mamase. Pang alas 2 na number. Mudaog ka, pamarato lang, manibayan. Manok na pangayoon ako, mudaog ka, daog masako, ibaw ka ni Mitin, ho. At ang sida kuryo, mumote ka ilagaron. Kira wag ko maglison mong ilaga, kay ikot rin mong kuha. Guys, dito guys, taas na guys. Bye bye bye. Bye. Ihulog din ha.